karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mga suking paminaw, ni anasab kita sa bag-ong sugilanon nga atong sugdan karon. Ang magtiayong aludya og hamin, may duha ka mga anak babae. Si Elvira ang maguwang, si Ilona ang manghod. Nagtungha ang magsuon gumikan sa panabang sa ilang iyaan. Kay tricycle driver lang ang ilang amahan. Mas sinabuton nga pagkamahan si Hamin. Sukway sa batasan ni aludya. Mga higala, niya ang unang anib ninimbag utang sugilanon. Tunokong Paraiso. Hain naman ni si Ilona. Human dito sa pundok siyang mga classmates. Gabiin na ra pa. Ang among pananghid ni mama ko tubras alas 10. Dito na pita. Basig tuwa dito. Rose! Nagkakita kang Ilona? Oh. Mitudlo siya sa unahan. Akong atuon. Ato na ko, Brian, na alas 10 na. Iyato ito ko. 15 minutes na lang. I love you. Love you too. Baby, sige na, buhiin ako. Ayun ako kihatod. Okay ra. Ilona? Oh. Niyara di ka din, he? Nagpangit-ngit pagit mo? Tana. Nagsulti lang may Elvie. Sulti? Nakit-an ta mong naghawak. Bantay lang kang mama, ha? Tana. Sige, Brian, ha. Ato na, mi. Iyato mo. Ayaw na lagi. Sige, ha. Tanate. Bye, Brian. Uyam na day mo, anong Brian? Walang ko'y kaliputan. Hibawaan ka ganing mama og tiya, Concha. Lintian ka gyud. Maangin pagit ko. Buutan man si Brian, te. Buutan lagi. Pero gitidan pitang mama nga mag-uyab-uyab. Hangtod nga dili ta magka-graduate. Bisag high school na lang. Kay mo na kibaod ni tiya, Concha, di ba? Ayaw lagsultihi si mama. Labi na si tiya. Huwag mo sagod may kibuhat kadautan ko. Unya, asa man paingon ang hawk-hawk ninyo. Naabtan tagid mo, Ilona. Kahilas ko ninyo, eh. Sorry, te. Please lang, ha. Ayaw sultihi si mama, ha. Sige. Dili ko musulti ni mama. Basta likayan na ni mo si Brian samtang sayo pa. Ayok paabot nga mahibaw aning mama. Ate. Nanang mga anak mo ay ablihi. Nananghin ba nagtarong ganiyan mo? Ay lagsok igot. May mong dili nga unsa na oras ron? Nay, ang relo sa buong bugtan-awa. Alas 11 na. Ma, pa, di anami. Oh, nananak. Bi pa. Paamin ako. Aminsat ko pa. Oy, pasabtang inyong inahan nga nung alas 11 na mong namuuli, ha? Oy, wanay tambong-tambong og party gikan ka doon, ha? Ha? Nag-abusar bandayon mo? Eh, pasabta ka, doon lang maman niyo. Sorry, ma. Dugay mong good may nakasakay. Basta din ako musugot nga mutambong pa mong parting magabi, period. Kay mo na himuon ninyong pasangil, party-party. Sige na, sunod mo sa inyong kwarto. Lord, tuhog na ka? Nga naman? Mga bata pa ganina ba? Ayaw pala bi ikasaba. Mga daga na ba yan na? Bubati na nagkauwaw. Kisa may kauwawan. Nga may lang nagkabati, kita raman din eh. Kuan ba? Pasabot na ako. Di sab na tuang yung palabian magpugong ang makalipay nila. Mga bata noon na. Ugon sa may ipasabot ni mo. Ha? Patuyang yan tas ilang gusto? Na yung mga anak ni Hilda ay nga pinatuyangas gusto sa naitabo. Pulos gipaangkan. Ay, hinayin ang tingog ni mo. Ay, nag-iparihan atong mga anak sa mga anak ni Hilda.
Mga buotan sila si Ilona o Gilbera. Misalig ko sa mga bata, Lord. Naibaw ko. Nagtaro na silang pagtuon. Kinahanglan gyud. Kay gwapa nga akong gisuon nga nitabang nako nga migasto nila sa pagtuon. Kulto gyud sila sa elementarya. Sorry kay Lord. Sa pobre man yung bana nimo. Gwapo noon. Day. Tuog na tao eh. Busog na ko, ma'am. Ato na, mi. Nganong gamay raman to gikaon si Ilona? Oh, nabusog ko na siya sa putog si Kwati. Nagpalit man si Papa. Di po siya ganahag inununan. Lasa. Kalami sa kong inununan? Pinirito may ganahan niya, ma. Bitaw, hibaw ko. Ma, ang amo ding pang tuition, mubayad mi ron. Oo. Mauna-hunaon ka ng imong iyaan. Gahapon na ihatod ang kwarta. Mao nga kamo, LV, pagtarong gud mo sa inyong pag-eskwela, ha? Ug ayaw gyud ko hatagin niyo problema. Kanang uyab-uyab, di gyud ko gusto, ana, samtang nagtungha pa mo. Ha, Elvera? Nagkadungog kas gisulting mama kaniha. Kadungong bitaw. Bahin og uyab. Mao nga samtang wa pa siya nahibawan. Likayan na si Brian. O lagi. Unsang uha? O lagi. Maglikay na ko. Basta ha, mutuo ko nimo. Alang ranis atong kaayuhan. Labi na cute nimo, Ilona. Di ako. Di nang daan nimo ang pang-tuition. Ibayad na ron. Ay, 15 minutes pang akong vacant. Ato ko sa library. Hello na. Si Brian. Ay. Sarito ko na. Niya ka. Vacant mo no? Oo. Kaila sa mo si mong amiga bay. Kalimtan lang ko nimo ay. Lon, ako amigo di ay. Si Inggoy. Domingo ba akong binunyagan, miss? Og Minji ang tawag sa uban ako. Pero ang uban sab, Inggoy. Lagot bitaw ko kay batik kang anggaa. Mula nunog Inggoy pamation. Pero pugi sa noon ko. Kining, bay. Biyahe lang namin, bay. Vacant pa niya. Magsultiyo na mi. Saan ba na dito ko? Sige. Pero gaya ko pang soft drinks, be. Be, adto lang ko sa atbang, ha? Dito. Ayaw hubog-hubog, ha? 20 pesos? Ay, sige. Okay, bitaw, Bray. Sige, salamat kayo. Sinyasin lang yung kumahuman mo, ha? Sige, excuse ninyo, ha? Sige. Nganong nagpanlingi mo ka? Tingali makit-antas ate na po. Gusto sa ko makasulti ta. Dali, ato ta dito na. May problema ba? Brian, likayan lang sa nato nga magkita ta, ha? Ha? Nga naman. Dili mo sugot sila si mama nga manguyab ko. Samtang di pa ko makahuman og eskwela. Mo nga please, di lang sa ta magkita. Ayaw na ko kaniya sa eskwelahan na mo. Dili na mahimo, Ilona. Di ka musugot na mamisita ko sa inyo. Dili pa kita magkita. Di na mahimo. Gusto kong mabisita ko sa inyo. Aron, ikailan ako imong ginikanan. Please, dili binuha akong tuyo ni mo. Seryoso ko sa atong relasyon. Musugot lang di ka. Nga di ta magkita. Ingon ka, love ko ni mo. Brian, sabta lang sa kupe. Hangyo kong laing butang. Ayaw lang na, Ilona. Dili ko makahimo nga dili ta magkita. Dili. Oh, sa'yo managi ka? Ay, nadaot ang motor. Dirahe na. Ayokon pa to. Pila na ako kita eh. Kano sa ama nahitabo nga dako kakita, Jamin? Pasensya na ka, day. Sa manang damo? Kalang sigod ang isda, ah. Ay tuloy ni. Labas ba na? Labi ka ng unang pinahubas ba? Sige lang tagmantinil o kuan tuloy ang kalaki ni mo. Ikay tuwaan na, ikay una-una na. Wa magay aninos mong babes Brian, eh. Kanina naman tanag-atangin, eh. Tawagi ka siya. Kapilan ko manawag. Dili makontak. Gitinood niya nga
Di lang may magkita. Ngalikayan ko niya. Uy, mao ba? Usa hinungdan. Usa man may lain siya? May karibal ka? Ha? Usa man? Ang iyang katarungan, madlok siya may bawas ang hidikanan. Samtang nag-eskwela pa ko no, nga diliw naman na rato. Ayun, anak ang ginikanan bay. Pero, di mga na sila magsigig sunod silang mga anak. Ano gulog dili ni mo maangkon si Luna bay? Nindot ba siya bay? Ayaw pa daog, pasinuglain mo yung kauna. Pangitayo paagi nga, maangkon mo siya. Brian, Awat. Sige bay, higayo na nini mo. Na may atong sakyanan, panuloy una mo. Iluna, musugot ka. Please. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!